Saan kita ini trabaho dia ba? Ngeriong ko na ko be. Oy, mauna na magbisihan di ay. Ngano day? Ako gisugos mo di jud ka motumat. Umuha na sabon eh. Oy, Choy. Pagpalag sabon na ba dito sa kanit lang. Testing yawa ay. Unsa man? Ay matrabahon. Nako gitrabaho direk. Saan ang trabaho? Nako giayok. Masapo ko na sa plato. Ilabay ko na ron lumang trabaho. Hindi ka masugot. Tanawa ron. Ono? Ikaw pala mo palit ato. Nakigabay. Labay suway kay na. Ilaki ko. Sige na ba? Ato na kay grabe naghana yung gasto no. Umukas ako dire. Sige na. Okay na guro ni. Bahala ka niya. Magbay ko. Ano sabi? Ano kristanan? Mana yung dagan? Uy! Pwede na, may madagan nga no ni. Ala? Bukan eh. Unsa kita ini trabaho dia ba? Ngeriong ko na ko be. Oy, mauna na magbisihan di ay. Ngano day? Ako gisugos mo di jud ka motumat. Nga nanugas ko dito. Ikaw tugod to. Lutay. Barog na be, barog. Barog nga. Barog. Barog. Ngano man? Subong tigang palit sabon, wa ka motuman. Maura na mo kon. Ikay palit mo. Ano ko man? Ikay gisugol ako. Ikay Ay, barog. palit. Barog. Sama na. Ano na ikabisihan mo dai? Ha? Nanay mo nang gipusto nga. Ako pa naglabaw ko gimuan na. Imo nang gikuan. Ikaw ko laban. Sila bay. Ha?